Nemeni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia Dominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, especially the masons and those who are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen and amen. Santa Iglesia Katolika, mauang katiban. Maayong gabi mga higalaga, magsuon na anisap na ginin yung atuang programa sa TV Polipunto, Argumento, Gipanguluhan, Gipangunahan sa Lay Catholic Apology International Official. So kung mga kabanan sa LCS ng mga Katoliko na sumibahay, nagataban ng kasupo sa programa, kinin yung ubos, nga alagad o susupagtong Katoliko, Sir R.J. Seno. Upanin ko ninyo sa kadali lang ang panahon, aron pa nag-iskot sa mga butang may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page, RJ Roland Sandri II, TV Apolia.punto Argumento page, and yon sa wala pa nakapag-follow sa atang mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sandri II, TV Apolia.punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and the RJ's Vlog 2022, o pwede sab mo mag-send din na ang Facebook stars. Kung sa atang mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ito ang mga channels, The Lay Catholic Apologist International Official, RJ Sandri II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Uga pwede sa mo mag-send din na super sticker, super chat, and super things. And yun, before ko magpadayon, magpasalamat una ko sa mga Katoliko nga kanunay nagatabang nagasuporta sa atong programa. Pinagyan na Sir Ronald Escalier and family, Sir Romeo Enodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denso Sibilies and the family, Sir Raymond Papas and family, Sir Tope Galimit and family, Member de la Pera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Rain Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jubilasi and family, Sir Will Siliakay and family, Sir Rizal Limian and family, Sir Edmundo Esteban and family. O sa tanan nga nagataban nagasuporta, pagkaman wala nagapalitok silang mga pangalan, daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga to ang program ani gihapon din sa social media. Ug until now nagkinalang gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am. Kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta, sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sa mo magbasa sa tong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayang salamat in advance. Sir CJ Ramoso, yes sir, good evening nimo. Og sa first 25 viewers na to karon, kining mo tong program ang good entrada lang dayon mo palo na dayon ang kuani. Mupalo na dayon ang iyahang gitawag og mga viewers, and yon nga to ang ginahimo is alternate nga to ang tawag ining live streaming mga sir ug mga ma'am kay mo lagi kamot ipon in town ta nga manginabuhi kay mo lagi nagingon nga kinahanglan kita mo kayod kay para dili man kay ang atong focus nga tawag ini nga pagkanon nato atong spiritual nga bahin, kung dili ato apong pagkanon po sa mga tuang tawag ini physical nga bahin. Muna nga ayaw mo katingala nga nahimong alternate instead of daily ang ato ang gitawag og program. And at the same time nga to ang pagpud pagkaron is inspired naman po ang ato ang StreamYard. So mo na nga ato ang gi-budget po ang ato ang time kay para mahitabo mga sir ug mga ma'am nga makasustain nga to ang 20 hours nga free gikan ng StreamYard for 1 month mga sir ug mga ma'am. So welcome sa atong programa ug ubani ko ninyo nini mong taknaa kay atong isgutan ang mga chief truths sa simbahang Katolika nga gitudlo nga diin daghan kayong mga Katoliko nga wala kayo masayon tungod sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Sir Lander Ignacio, yes sir, good evening nimo og sa imuhang pamilya. Sir Peter Pulungab, yes sir, good evening nimo og sa imuhang pamilya. Part bang Novosordo sa Modernist, yes sir. Part siya ano man kay sila may naghimo og nag-implement ana sa ilang mga panguna-una. Dugay naman gud nilang giplano, pero ang nahitabo is karon lang nila gi-implement after the Second Vatican Council. Okay, sige. Diri unata sa ato ang gitawag og dogma sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Naitudlo ang simbahang Katoliko nga extra ecclesiam
nulla salus. Sir Eric Bacos, may gabiin mo sir og sa imuhang tawag ining pamilya. And according to Saint Cyprian, ingon pa niya, ang term na gamit niya, salus extra ecclesiam nun est. So paggawas ka ng iglesia ha, dili gyud ka gitawag og maluwas. Sir Jebelo Sayes, sir, good evening nimo og sa imong pamilya. Sir, Vatican to sir, kay gikan pud na sa Freemason. Actually, ang papa may nagpatawag ana Sir Peter Paul, pero mas nihari sila anang panahon na. Sir Garwin Franco Montes, sir, good evening. Sir Arnold P. Benito, good evening. Okay, sige. So, unsa may biblical basis niining maong teaching nga outside the church there is no salvation. Gawas ining simbahana di ka maluwas. Sir Ronit Javier, good evening. So unsa may tawag ining unsa may kining biblical foundation kay ang simbang katolika magud sa traditional teaching nga gibase niya sa scripture and also the tradition. Dili gyud na magbulag ng maong gitawag og duruha. Nga naman kay even ang Bible was a product or is a product of tradition. Ang Biblia produkto ng tradisyon, di ka na pwede nga mugawas na kita ang Biblia nga nagparasyon niya langit kalumpadong kalibutan. So kung walay tradisyon, walay Biblia. So tungod sa tradisyon, nga pagtulunan ng gipasapasa, mga pamulong, mga pagtulunan, o katong mga writing gipasapasa from one generation to another generation, mao na nga naatay libro nga gitawag og Biblia. So ang Biblia produkto siya sa tradisyon. Managin nga itong mga higal ng mga tagak, mga sir o gata o ining mga mamo nang di gyud na sila mamahao ang ilang teaching sa mga tutulong sa mga apostol. Nga naman tungod kay purely scripture lang man sila, wasa lang kabante nga na tradisyon. At the same time, ang tradisyon may maghatag og pagpaklaro may maghatag og pagpaklaro sa scripture nga ato ang nadawat gikan pa sa gitawag og mga apostol. Sir Larry Kasiba niya sa good evening. Sir Juanito Javier, good evening. Sir Manny Del Curo, sa good evening. Sir Alvin Mangumpit, good evening. Sir Romeo Mejina, good evening. Sir Apolinar Tudto, sa good evening ni mo sa inyong pamilya. Okay, so karon, unsa may biblical foundation na nganong pag di ka tawag ining naa sa simbahan, dili ka gitawag og malawas. So unsay but pasabot anang naa ka sa gawas sa simbahan Katolika. Yan. So number 1, diya sa balang kasulatan nganong ni aning si Ginoong sulod sa kalibutan kay ang iyang purpose, ang iyang objective ng mga og mga siyempre salvation, di ba? Kaluwasan. Manya dili ma-deny even ang mga dili Katoliko, even ang mga tagak natong mga higala nga naa sa mga laing sekta, dili gid mo balibad nga ang objective sa Ginoong Dios kaluwasan. Katuyuan niya nga ang tanang tao maluwas. Pero naa siya gitawag og kining requirements. Maluwas ka kung mudawat ka. Pero pag dili ka mudawat, dili ka mohangop, dili nimo huptan, dili nimo gakson or dili na to gakson ang pagtuo og si Kristo mismo, di kita maluwas. Nga naman kay ang source, ang natural cause of salvation, mao man si Kristo nga mo itag iya niining maong gitawag og iglesia. At the same time, di mo pwedeng mabuwag si Kristo o ang iglesia. Di mo pwedeng mabuwag na. Naman kay kung buwagon ni mo na ang iglesia o si Kristo, ang simbahan o si Kristo, nahulog ang kanang Kristo nga imong gituuhan, anananggal na. Kaya sa balaang kasulatan karubian na kayo, Ephesians chapter 5 verse 23, kay si Kristo mo ang ulo, sa simbahan nga mao ang iyang lawas, o siya mismo ang manluluwas ni ini. So di na pwede nga bulagon ang Kristo ug ang iyahang gitawag og simbahan. So kay dili man mabuwag, uban gyud na always. So ang natural cause of salvation ang Kristo, ang iyang lawas nahimo siyang instrumental cause of salvation. Sir Bemar Bangkulungan, yes sir, good evening sir. Sir J. Rold Kagampang from Balingasag, Misamis Oriental, yes sir, good evening. Sir Nick Planzal, good evening ninyo. Thank you kayo sa inyong pag-invite sa last kagahapon sa adlaw. Kagahapon day. Shout out ka sir si J. Lord Kagampang and Kagampang family from Balingasag, Misamis Oriental. Na may exemption ana sir katong mga inosente. O nya sir ako nang i-explain sir. Wala pa ko mahuman, nagsugod pa ko sir.
Sir Bro Ivan, Defensor Katoliko, yes sir, good evening. Kanang mga uhong sir, dili na maging purgatorio. Kung dili sila magbago silang kaugalingon, nya pagkaman walay tinuod nga act of contrition. Diretso gyud nag-imperno kusog pa nga racket, wa singit-sangit. Okay. Okay, so ron. So karon. So objective sa Simon Day sa good evening. So objective sa Ginoong Dios nga ang tanang tao maluwas. Pero kinahanglan ta mahimong maging subject sa iyang objective. Kinahanglan ta mahimong subject sa iyang katuyuan o sa iyang kabubuton. Sumala pa sa bilang kasulatan kung basahon nato na ang St. Matthew chapter 3 verse 16 katong human bitog bunyag sa tong Ginoong Kristo. Ingon na nga to ang Dios nga amahan nga kini mga kong pinangga nga anak og ako nahimuot kaniya og patalinghugi ninyo siya. So masunod na to ang kabubuton sa Ginoong Dios pinaagi sa pagpamati kad Ginoong Kristo. So unsa man po iyang ipamulong? Sir Sam Ibanez, good evening. So unsa man po iyang ipamulong? St. John chapter 10 verse 9 ingon pa sa atong Ginoong Kristo, ang mosulod nako makabaton og kaluwasan. So kanang giingon nga mosulod nako yung sa man pag-interpret or pagsabot sa mga scholars sa ato ang simbahan. One of the meanings anang giingon nga mosuot taniya kinahanglan mo pasakop taniya. Sumala pa ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 12 verse 12 bisan naa kita nagkadaiyang bahin apan usa lamang kita nga lawas ni Kristo. Nya sa ako nang yung ganina Ephesians chapter 5 verse 23 kanang lawasa mauna ang simbahan. Nga mo nang gisutin ni Kristo, St. Matthew chapter 16 verse 18. Katu is Petros et superang Petram edificabo ecclesia meam et porte enferinon privalibont adversus iam. Sir Albert Sordier, good evening. Sir Heroncio Inaw, yes sir, good evening. So paingon niya nga, sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw niyo yung batutukod akong iglesia. Kanang giingon niya nga akong iglesia. Kanang giingon niya nga akong gitawag og iglesia, referring na sa iyahang gitawag og lawas og sa komunidad nga magpasakop niya. So na ay nature ng simbahan na kay ingon niya et porte enferinon prevalibont adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno di nakabuntog. So buti pasabot ang nature palang daan sa pamulong ni Kristo kanang maong iglesia naa sa tanang panahon. Kay again ang objective kaluwasan. Kasi luwason ang tao. Asa man ang tao, naa sa tibuok kalibutan. Sir Renan, sir, good evening sir. Basi pwede kang makabista karon Domingo sir Panabo Park, dagan ang gulat mo para matudloan nimo ang uban. Pohon sir, akong paningkamutan kay maglabisi-bisi pa ko gamay sir Renan. Kay bagurat pagilubong to ako ang kuan mo nang wa gyud ko nakahigayon lagi. Pero sige lang atuan ang paningkamutan sir. So wala pa malandungan sir nga ang mga liberal ron sa simbahan friendly ug gisuod ilang tawag sa mga sulpot ug mga irihis pero traditionalist kalaban. Ay oo. Muna baliktad ang lamisa sir Ryan. Bali ang lamisa. Musa kuan pa ba kung nagkaon pa ang plato imbis pahayang gikulob. Sir Ruel Arangco, yes sir, good evening. Yes sir Ruel Arangco. Pwede ko nimong i-message sir. Pwede ko mag-i-message. Ma'am Maria Lucilla Lioran, good evening, good evening. Mr. Glenn Del Torinia, unya Roman Catholic lang Matthew 17, unya dili. Unya kamo na. Di man na kamo. Kitinukod lang man mo Amerikano. So wala ilaing iglesia, even gani kamo bisag kinsa na lagi yung pangtudlo nga founder sa Iglesia Katolika. Wa man gayud magkahiusa na. Ngano man kay bisan pag kapila mo balibad nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo mao na ka matuuran. Sir Nono 5, sir, good evening. Yeah, Sir Bro Ivan, mao lagi. Sige ba ako sa ning gumanon kay para at least after the program is natay gitawag og makatunan. So, pagsulti ni Kristo nga et porte enferinon prevalibont adversus iam. Naa siya'y objective na kining iyang simbahan naas na ng panahon. Mao na nga nigamit si Saint Ignatius, Bishop of Antioch, nga estudyante ni Saint John the Evangelist nga kanang iglesyang iyan ni Kristo Katolikos na. Katolikos, Catholic or universal. Universal
Dili lang kay sa tawag ining lugar, kung dili sa panahon. Kay again, ang objective ni Ginoong Jesucristo, ang iyang simbahan ipakaylap sa tanang panahon. So naanay Catholic ang Catholicity of time. Di gid pwede nga mawa na ano man kung mawa ng iglesia ng gitungkod ni Kristo, mubuto lang sa panahon aning founder ni Mr. Torinia. May mong bakako si Kristo. Di ba? Mas Kristo, ako mag-auban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Yan, ang buto na lang Diyos ng Diyos ug kadaristro pas gobyerno. 20th century na, subaka ko ninyong Kristo. Yabag ba? Mr. Poblacion, right? Pwede makamangutana. Dili daw basihan nga naulipon ka sa Ehipto aron pagtuman sa adong ipapahulan kasi Birhen Maria ang mga apos wala man daw kaliwat man sila god. Ang Ginoong Jesucristo o ang mahal na kaliwat sa Israel. So mo na nga ilang tawag in gidawat kan ang practice may bato customary. Custom nila ngano man kay ilan ang gidawat ng practice pag hinumdum ang ilang katigulangan kaniadto na ulipon sa Ehipto. Ini kasabutan nila ba? Nya apil na din na ang mga Amerikano. Yabag. Sir? Dili ka kadawat na Sir Arjing nga Katoliko tinugod ni Kristo kay kaliwat. Ya. Tino na Sir Alvin. Sir Lori Bumaya, Sir, good evening. So, ang objective ni Kristo, na siya objective nga, ang iyahang gitawag og simbahan, na gitawag Catholicity in time. Naa sa tanang panahon. Pangutan-ado na imuhang sekta Mr. Torinia o ano sa natukod na. Dahil makipag-angkon. Pero pamatunin ninyo ang inyong angkon. Yung mo ebidensya, puro mo pudot-pudot sa Biblia. And at the same time, buak na pudot ka 70 Adventist. Ano sa man nigawas ang 70 Adventist? Nigawas ang 70 Adventist 1863. Ngayon, di mo pwede makakonect sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Gisulti na niya 38 siya pagka man makapil-apil mo. Huwag mo panlipakig ko, Lord. Di ba? Sa daon niya ang yawa kay Mikael Lapmans tibo kalibutan. Mikael naman po ang yawa. Pero wa man siya namunyag. Wa man siya namotismo. Kami, ang simbahan Katolika, Mikael Laps tibo kalibutan, namotismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang yawa ni Mikael Laps tibo kalibutan, pagsamok-samok anang simbahan Katolika nga namunyag sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kanya kamo, ano samok-samok mo simbahan Katolika? So buti pasabot kamo ti kaliwat siya. Di ba? Ano mo na eh? So simbahan Katolika, may kaya gusto mo kalimutan ang objective salvation. Wala mo magbautismo. Huwag na mo hunong. Kita sa 1st century AD, 2nd century, 3rd century, 4th century, 5th century, until now, gibuhat na sa Iglesia Katolika. Kamo, boto lang man mo. Ginoo ko. Murag diboto lang mo. Magdalugdog. Diba? Ana lang na eh. Sige, balik na sa ito ang topic. Ganong dili mo kamusukol. Actually, kung dili pa kagdabod, naginutunta ka. Bisa Torinia. Kung na pa kagdabod, naginutunta ka. Parihan ni Rosales ba? Pero wala makagdabod. Ikaw na pamasihan ako pag-usibo. Kung gusto ka pang hagit na kung dibati, anay Davao. Ikaw man sige hagit-hagit. Gusto kang balos? Sir John Carlo de Velas, sir, good evening. Bautismo sa katauhan ni adtong 1840. Actually, wala pa may SDA ni adtong 1840, sir. Ang naka ni adto katong Adventism katong gitukod ni William Miller. Si William Miller, kuan siya tawag ining influence sa mga sa Baptist churches. Okay, Sir Alvin Webo, yes, sir, good evening. Sige, panghagit niya pagkahuman, ikaw nang hagit ani Davao. Ikaw na rin pamasahian ako, gastuhan na kang pamasahin, naabutin to ang ako ang kakbang Pare Rosales. Mas ba ito na dire kay pipira rin pamasahe. Pero tiguman pa takag pamasahe pa ato og Cebu para ikaw lang ato bangon. Pwede man pod na kwan. Pwede man pod nga ato bangon ta ka pero na kay kauban. Gusto ko ato bangon pero dapat na kay kauban. Duha ba or tulo ba mo? Kaya ato ang Cebu tiguman daga pamasahe. Sige, balik ta mga sir ug mga ma'am.
Okay, tinuod na Sir Demar. Okay, balik ta mga sir ug mga ma'am. So, si Kristo nagtukod ng iglesia ang iyang objective salvation. Mo na akong ginaingon baga, di makapasar ang protestante. Di makapasar din ha ang mga taga. Etong mahimong tinuod ng mga taga o mga sulpo, aming buto lang after 16th century, nahimong bakakon si Kristo. Kaya ingon gud niya, it forte inferinon prevalibunt adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. Kaya ingon pa gud niya, I will be with you always till the end of time. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa pa man natapos sa kalibutan gikan siya pagkatukod. So buti pasabot until now si Kristo nag-uban sa iyang gitawag nga iglesia. Sir Lucio Cabalon, sir, good evening. Ma'am Elizabeth and Sir Romel, Kabada family, good evening. Uyugan sa iyong pastoy versus pwede na basta duha or tulo. Kung siya lang di nakakasag pamasahe oy. Di mo nakakasag panahon. Ay, kami lang sige na lang og edit. Oo. Di maging sa lalos ka postan ng mga videos. Ako sige kami lang ako gibalik-balik na. Kasamad ba na sila? Samad na nga di matangtang. Until now nagkuan. Until now tawag ining unsa na until now gitawag og kining nagbagulbul pa sila. Gusto sila mubawi iba kumbaga. Sir JP Oreno, si Sir, good evening. Unsa man gyud kalawasan. Akan lang sa tagak kalawasan na sila. O kaluasan. Simbang Katolik kaluasan. Sir JP Oreno, si Sir, good evening. Sir Edo Community, good evening. Sir Abner Abaw from Tabina, Zamboanga del Sur, good evening. Kung sang language dito sa langit, Sir, salamat kaayo sa tubag, Sir. Pero kung yung tanaw ng balang kasulatan, tanang mga nasod, naaman dito niya, nakasabot sila sa pulong sa Diyos. Wala po kabalugol sa ilang kuwan, Sir. Okay, Sir Juby, Sir, good evening. Yeah. Puhon, Sir, puhon. Ug mo ka ni, ug makasiguro siya nga nasi kauban. Pag nasi kauban, agtuan ako na. Sir Elmer Belsondra, yes, Sir, good evening. Ako'y pumunta na si Magellan Disaman Miduong. Sir Ray Bandiala, yes, Sir, good evening. Sige, balik na sa ato ang tawagin topic na kasi. So, ang objective ng salvation, walang kinahanglan kining moong iglesia ha, na ani sa tanang panahon. So, ang nature pa lang niya daan, Catholicity na. Catholic na. Nature niya. Wa pagilito ang palangan ha, katong formal name niya na Catholic. Wa pagilito. Pero ang nature, ang essence of Catholicity, gisguto ng Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. So karon, anong di man lang umungkag? Kaya again, ang iyang objective, salvation. Kaluwasan. Kinahanglan ang mga tao mo pasakop ini. Kinahanglan mo pasakop ini ang mga tao. Kaya kung tawag ining dili na mo pasakop, awa si Kristo. Di ba? Kaya sumala pa ni San Pablo, kung di na to dawaton si Kristo, musukan pa, kasi may muluwas na to kung ati Kristo. So dapat ang tawag ining mo kuan ang mo tawag ining muluwas na to, dapat kausa ta. Isa ta diha sa manluluwas nga mao'y tag-iya ni anang maong gitawag og kaluwasan. Sir Antonio Latiban, yung sagot dito. Ano sa next debate ni mo, Sir? Wala pa ko nakabalo, Sir. Ako naman itong gidawat ng Alvin, kita muntok, pero wala ka man po ko nagkakalong communication nila. Sir MJ, mapinsan niya, Sir, good evening. Panglutos ninyo. Kasi nag-ingon mo kami ang nalutos sa unang mga Kristiyanos. Story? Story mo na. So, paglutos yung pang Katolik ka sa unang mga Kristiyanos ka, wala man sa gobyerno. Wala man sa gobyerno. Wala man sa gahom. Wala sa gahom, tawag ining securely. Wala si gahom. So, niyo pagpalutos. So, kanang inyo ang yun ako na, Mr. Torinia, damgo ninyo na. Yung problema ninyo, nagdamgo mong nagmata. Nya, nagpitok-pitok. Ano di maging mong basa kasi sayan? Ha? Kanang di maging mo maminaw, anang chismis sa inyong mga pastoy. Ipapagustin nyo nga, ang Katoliko daw may nanglutos. Pag-provide mong history.
Ano, secular ha? Secular history ay ng inyong imbento. Buta kung ipasabot ka ng mga kasaysayan ng mga libro, klaro yung history. Imailhang biya na, dali na biya na idibang. Dali na kayo na idibang, kano man kayo na ay mga existing nga mga kasaysayan ng mga libro. Kadaghatag og information sa kinabuhi sa una mga Kristiyano for the first 300 years. Ana man na mga sir ug mga ma'am. Kung na ay once saved, always saved, na ay once Catholic, always saved. No, dili pud ka na. Di pud na among teaching. Ang among teaching, pag Katoliko ka, maluwas ka, pero kinahanglan ka magpa-subject sa founder ka si Kristo. In what way? Siyempre, sumalap pa sa balang sulatan, magmatidod anon sa pagtuman sa reliyon. Bro, J. Carlo, ba din na si yes bro, may gabiin mo og sa imo ang pamilya. Mr. Ken Akay Kuna. Sir, kung sa history sa atong simbahan sa paggamit og Latin na kumbaga mo official language, mo gamiton sa mga prayers. Actually, sa tinuod ana, nagsugod gid siya officially nga nahimong universal language ang simbahan Katolika after Charlemagne. Nga naman kay Charlemagne manggod, Katoliko magug ito niya pagkahuman kit aniya ba nga kung ang Papa, ang Santo Papa ang visible head of the church. Unya ang language sa liturgy ug sa ato ang prayer tulo man na Hebrew, na ay Greek, na ay gitawag og Latin. Nya ang Papa kinaaman sa Latin Church, so kinahanglan mo gamit og language nga diin maoy language kung asa ang office sa Santo Papa. So mo na hinungdan nga after Charlemagne, so diha nagsugod nga ang tawag ining Latin language sa Latin Church gigamit siya as universal and tawag ining universal language atong simbahang Katolika. Nagtayo simbahan nila kay nabasa nila at itinurong nga sa ila kaya nga po Sir Kenneth So yung nana mga sir. So karon si Chris nagtukod og iyang iglesia. Ihatag ni gibutang niya ni ining maong gitawag og kalibutan. So unsa may buhat sa tao kay para makadawat ng Kristo ay mapasakop sa iglesia. Unya pagkahuman pagpasakop ka sa iyang gito iglesia, kinahanglan ka magpabautismo. In Galatians chapter 3 verse 27, mahimot ang sakop kang Kristo kung nakadawat ta sa bautismo. Nakatungingon ng Kristo nga baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Dili ka masukol kisa di ka dili sukral Mr. Torinya. Ato magaling na og sibog daginot man gani ka. Buting bakay lang okay lang. Pero ganang tiguman kita ka kwarta para ikaw lang kung atuon. Ayun. Kaskas na ko sa kong panahon. So na kuno naas kagalingon nga basahon dili dawaton kay di standard. To galingon nga basahon. Hindi mo gina standard in terms of tawag ng secular evidence. Hindi mo gina standard. Oy alang-alag di ko mo object nga klaro mo ginangilad mo. Di ba? Normal mo ginang mo object pero ang problema kamo di pwede mo object. Mr. Torinya. Kadaghan mo debate ang kusugay ka mo object. So kamo mo object okay lang pa ako mo object dili pwede. Sakpan lang mo. Kung ako ang mo object sakpan lang mo. Kasi sigurado kay ng inyong mga argumento wala illogical always eh. Mr. Jesus ngayon lang mag-aral nang mabuti siguro may kating ka sa school kaya gani. Sir Robert Abilay sir good evening nimo sir sa imong team po pamilya. Thank you guys sir sa kanang ninyong tabang sa tong program. Daghang salamat. Sir okay dayon gihapon ako no gihapon tong kung musukol siya o sige wala problema basta tawag kini ko basta duha mo kung ubanan nimo si Torinya Mr. Dulgan okay atuan ta mo nya kadang debate haway objection tan-awon di mo mga muti Tanaw na natog di ba mo mga muti. Otro po din si Rosales atog karon pakatog. Sir Danza de la Merte, sir, good evening. Sir Adogir, good evening. Sir Ray Ramos, good evening. Lagi? Puro naman na yung nanang tali, maluoy lang ta ba kay buta pa physical, buta pa kamaturan. Okay, yan. So, ingon ani mga sir ug mga ma'am. So, si Kristo nagtukod og iyang iglesia, ingon pa niya et forte inferenon prevalebot adversity. So, naasta ng panahon. Naasta ng lugar. Sa hinungdan nga objective niya salvation man, kaluwasan man. So, ang problema na asa nagsugod.
nagsugod ang mga iglesia sa Jerusalem, di ba? St. Luke chapter 24, verse 47. Kining uban, kung sige mo dalag, Jerusalem, Church of God, 70 Adventist, pagka mo nagsugod sa Amerika. Di ba? O sa ka nakapagbugal-bugal, ang inyong nahuna, gisod ninyo sa Biblia. Sige, naukoy ninyo. Basi nga pareha sa kay Rosales, to rin niya nga murag ikabahong. Hindi ka dapat kamilihan mo. Yun. O, tanaw yung argumento. Sige, ko. Sir John Carlo Balihado, Sir RJ, ano po yung rapture? Actually, teaching na sa mga protestante. Sir John Carlo Balihado, nga na di mga hanaw ng kalibutan, niya na po mabilin. Wala may laban sa inyo sa 30 AD. Kasi naingon yung mga 30 AD. At the same time, kung sa mampod, o kinsa pod na counting ang gisunod anak, Mr. Rosales. Kung tawag ining counting ni Josephus ang gisunod, 30 AD, patay na siya. Yung kami nagsunod sa counting Josephus. Ang among gisunod kay katlong kag Sigos. Genesis Sigos, 133 AD. Depende na sa counting. Diba? Sir, lahat ng pastoy na nakatikim ng kita salita na ginamit nila ang Bible, nadaman nila ang tuso ni Satanas kay Kristo pera. Kaya nga sir totoo po yan Singon anak na mga sir o mga ma'am. Okay, talang ha. Okay. Sige daw. Tanaw siya na to ha. Sige daw, tanaw na to. Okay. So pa ko ni mo si Christopher din i-provide una. Kung sige exalted ni Christopher Bilito. Yung problema man gud ninyo, pujot-pujot o niya na. Pujot-pujot lang mo og tawag ining kuha og kuan og information inyong pamputlon. Dili tan-aw ang kinatibuk ang konteksto sa gisulat sa mong talawat o imuhang kuano imuhang uwan nimo. Ang argument to John the Apostle pagka man ang imong gibasa dili si Juan. Inyo pag yung gitamper to inyong librong gigamit. Di ba? Tinuod na Sir Eric Delgamo. Tinuod na sir. 10% nag-iapas aning mga tagak. Yes, Sir Carlos Silagpo from Cavite. Yes, sir. Good evening nimo sa imong tibuok pamilya. Maglisod ka sa Jerusalem Church of God. Bagay ko ninyo na atubang. Katong nag-atubang tayo dito sa tawag ining kuan. Palipat-lipat pa kasi inuhang question. Nagtuo kag di ka masakpan. Nyamingong kag dili mga kung sino ko pregaba. Kanang inyong Church of God, tinukod na nagkano. Ay, ako ni kaya apil-apil niya. Amoy labot sa Biblia. Sir Rudy Jem Ranas, yes sir, good evening nimo. Bakit po tayong Katoliko ayaw maniwala sa rapture? Paki-explain nga po. Bakit po? Kasi ang katuruan ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, yung katuruan ng Panginoong Jesucristo na darating siya, kasama yung mga anghel, kukunin niya at ilalagay sa impyerno, yung ilalagay sa impyerno. Wala na pong matitira dito. Unlike yung sinasabing rapture ninyo, hindi pa itinuro ng mga apostol. Sir J. Pereira si Sir William, Sir 3 days and 3 nights ang nagpasidahan ni Mama Mary. Says tibo kalibutan jud makasinati ana sir. Yes, and then ay santos kinisulti ana nga literally gina mahitabo na sir. I-upload nimo ni sa YouTube sir. Yes sir. Ako nang i-upload sa YouTube. Ako na i-download i-upload na ko ni. Yan siguro basi ko niyang kadlawon pa yung i-play sir. Sir Jovelito Dumay from Gobernador Generoso. Yes sir, good evening nimo sa imong pamilya. Kinsang kano ang nagtukod ug unsang tuiga unya ko mga provide ko nimo og kining kuan inyong rehistro Mr. Glendel Torreña di na ta magdebate na to pangita sa imong kauban nabay ko inyong rehistro diba kabantay ka atong si imuhang kauban nga si tong maestra di ka balibad kay nami rehistro ginukin dili ko ninyo mailad lagi sabi sa pag-usaon di ko ninyo mailad. Kaya wala na ibubo. Buyag mo lagi, sir. Okay. So, ingon anak mga sir ug mga ma'am. So, diya sa balang kasulatan, kinahanglan gyud mo. Kinahanglan gyud tawag inyong pasakop sa iglesia gitukod ni Kristo. Kay kung nagpasakop ta sa sektang gitukod og tao, usa may kaluwasan din na nga kuan. Usa may kaluwasan din na nga gitawag og imuhang maangkunan.
Di ba? So may kaluwasan man ko na mo diya. Sir June Fajardo, yes, sir, good evening. And tuwang i-greet and shout out kay sa mga anak ni Sir June Fajardo, si Gavin Matias Fajardo. Yes po, good evening ninyo sa Fajardo family. Yeah, sa Kidapawan may gabi. Sir Mark Amoncio, sir, good evening. Kasayon, bro, naterehistro. Si Bro G. Carlo. Naterehistro nila. O gilabi na kanang ilang beso sa Pilipinas. Kapangitaan nagkauban kay paraduan ko na. Bisag mga isa or duha kay kung siya lang si J. Caron ay matubang niya. Di na ako nagkuanon kay naman ko mga istorya si J. Carlo Badinas mo na matubang ginakulatan na niya Sir, kini mga usas kay human na nagpalansang ang Kristo. Kinsa man ilang pabero sa ilang mga sala, si Kristo bagihapon. Apil pa ba na sila sa hukman? Actually, unahuna, damgura mo na nila. Og style magud po na sa yawa Sir Romel Arangco nga ipapil daw kuno sa ilahang kuan daw kanang luwas na kuno sila pero tinuod wa. Una nga nagsalig sila, ang luwas na kuno sila nya pagka gusto mo wa di ay impierno. Impierno ang labas. Sing nana mga sir og tawag kining mga ma'am. So sa balaang kasulatan, importante nga magpasakop ta sa iglesyang gitukod ni Kristo. Katong iya gid Kristo. Sa Biblia man gud, wala man gud ni official ginganlan. Kay kabalo gud ang Kristo nga maabot ang panahon nga daghang mga mini. Daghang mga piki ba nga mangangkon. Madadon pa man gani iyang ngalan. Yang iyang ngalan mo pag ilang iwalian ng mga piki. Panangwa niya nganli ang iglesia. Wanang kinahanglan makitaan ang iglesia pinaagi sa iyang kinaiya. Usa may kinaiya usa palaan ka na mong iglesia ha, kanang iglesia ha makailapon, kanang iglesia gikan sa mga apostol. O niya pagkaman kanang iglesia ha, mikailap na gikan sa Jerusalem, pagkaman gilutos man, miabot sa Roma og tungod sa Roma, mikailap sa tibuok kalibutan. Gusto na siya mo rematch si Glenn Del Torre bro RJ, naghigwaos iyang kalag. Oo, nagkondinar na iyang kalag, bro. Pangita lagi kauban Mr. Torinia. Pero ikaw lang si Bro G. Carlo lang mo atupang si mo. Kita kagkasig pamasahe oy. Pagita kauban na mo kanang ortulo mo, anhaon ta mo. Kung magparehistro, actually ang bayad ana kung magparehistro ka og organization o religious gitawag corporation Sir John Fajardo, at sa mga 15,000 siguro. Kung ipalihok lang nimo, mga 15,000 ana sir. And siyempre, mo na ilang kapital Sir John Fajardo 15,000. Kaya forever naman 50 years. Magkabawi naman sila ng mga sigigulog 10% na ilang membro. Sir Oliver Balyarin, sir, good evening nimo. Og sa imuhang nga pamilya. So, yon. Kaisa ra ba magbayad sa SEC kasara pero naay siya gito yearly update muna kinala mo bayad og kanang sa rubber stamp daghang kagkuanan kung mag-renew ka Sir Aljan na Teleron. Okay, sige balik ta. So sa Biblia makita nato nga importante ang simbahan muna kanang moong information na naa sa Biblia kay explanation ni anak katong gipangtudlo sa gitawag og mga fathers. Kay ang kana manggong traditional teachings gipreserbar na sa mga father sa simbahang Katolika. Sir Oliver, unsa na balita? Wala pa ni contact sa kuha Sir Oliver, pero nagpahibalo na ta nga ato ang gidawat. Ang challenge ni Mr. Kitamundok. Patawag ba Japon na silang kulto ni mga taga negative sa negative term? Yes. Kulto mo gyud sila kasi tuman sila ang Kristo diya sa tuman sila mga founder. Lagi kauban diya sa Davao kung musukol na ta hulat-hulat tara diya. Ako maghulat-hulat. Subot pa sabot sok lang kitang mudaan. Kasi ano nitong mudari wala problema. Nya atong tawag ining klaruhan nya pagka madapat na ka. Kay ko may nanghagit. Kay basi unya ka ng imong ingon nga matubang sa ko o mo ko nanghagit. Mo ana mo palusot ba dapat na ka. Kay ko may nag-challenge. Dili man ang imong ingon kauban nimo. Dapat nakaduha mo. Ha? Okay. So karon, gi-preserve ang teaching sa mga apostles pinaagi sa church fathers. So sa may statement sa church fathers. So for the first 300 years, so tan-aw nato ang gitudlo na Saint Irenaeus, Saint ni Origen, katong after 3rd century sila Saint Cyprian,
St. Augustine. Sa may gisulti ni St. Irenaeus, in the efficacy of the spirit of those who have no part, who do not hasten to the church, rather they by their evil teachings and their evil deeds rob themselves of life. For where the church is, there is also the Spirit of God. And where the Spirit of God is, there is the church and all graces. And also ang origin, outside the church, nobody will be saved. Saint Cyprian, outside the church, there is no salvation. Salus extra ecclesiam nun est. So, but pasabot, kana nga gitawag mong gitudlo sa kiningon, gitudlo sa Biblia, gisabot na sa mga fathers, katong mga tinunan sa mga apostol, na importante sa kaluwasan ang simbahan. So, mao nang kinahanglan mangutan na asa ng simbahan na karon. Asa ng simbahan na? O imposible kanang mga sekta karon mao nang simbang Kristo. No, sir, no, ma'am. No, sir, no, ma'am. Okay, okay, unsa to sir naihagit. Yeah. Totong gidawat sir MJ. Naaman dai di ba paabot ra ko. Dapat duhagid mo kay kung ikaw lang di ta kada ginuton lagi. Wala man og Pilipino ra man tingali ang nagtukod sa pundok ni Torinia sir. Actually gikan sila kang dagger. Mo na ang ilang origin niya kanang ilahang jurisdiction sa gipreso sa Pilipinas. Sir Donipadon. Sir Ostea Cresparbol from Lapu-Lapu City, Cebu, sir, good evening. Mr. Jeremiah Vigo, tama dili sa gitukod sa paganong Roma. Unya nga naabot sa paganong Roma. Ang akong gipamatud-an diri ang Romano Katoliko man dili man ang paganong Roma. Klaro ana, ang paganong Roma headed by the emperor, niya ang Romano Katoliko headed by the Pope. Kalayo ra kalainan ana. Di ba? Dayo kay nagkalainan, dako kay na og diferensya Mr. Vigo. Bamo gusto nyo nga, kalang man na Katoliko mo ng pagano, o sa inyong ebidensya. Bamo mo ebidensya, puro naman alaway. Diba? Puro naman alaway. Set time para namin permahan, Sir Jovi, hindi man pwede nga pag-abot na diba? Pwede god, pero tigbakay. Diba? Oh, pero kung may mga taga-formal debate yun, mas nindot gito na, gito gipermahan. Good evening sa 64 viewers na to. Mayang gabi yung tanan. Og thank you kayo sa inyo hang pagtanaw. Uban na po sa atong program. 61 na di karon no. And sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, ipayot ng mga pages RJ Roland Sandro II, TV Apple.Puntor gamit page, Kuya Policy page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mga mag-send din na ang Facebook stars. Og sa to ang mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga to mga channels dali Catholic, Apologist Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa mag-send din ng super sticker, super chat sa super thanks. Yon sa mga Katolikong gustong mutabang sa atong program, yon pwede kayo mo mutabang sa itong program, pinag sa mga account numbers, kaya sa mga screens, kana nagadagang information. Kaya lagi until now, nakilalang gyapon kita. So tabang support kayo. Wala gyud mahimo din ng mga surug mga ma'am. Kung wala inyong tabang, inyong gusto mo tabang, gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta bilang sa account numbers, sa mga screens, na nagadagang information. O pwede sa mag-message sa itong page kung by remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, mao ba nitong na-teacher nga pastuya nila nga misupak? Yes, sir! Mao na siya, kauban na sila. Makimong ko usahay ba nga, na may libro. Ano mag-create mo sa nag-ilahang kaugaling ng informasyon. Subot mo nagtawag yung naigilukdo. Sir, how about ang wala umawalihan sa tinuod nga nagtubo sa ilang sekta? Actually, kanang gingon nga outside the church, there is no salvation. Referring nga na ni atong mga tao nga na-inform, nakabalo. For example, kini si Mr. Tawag ining Torinia, nakabalo naman siya. O niya, nagdumili sa pagdawat o katapong nasulod, kini nga nanimati din magdumiling sa pagpabilin ini mong simbahan na hindi siya maluwas. Pero katong naa sa great ignorance, maluwas sila tungod sa ilahang desire. Nga makita nila or makaplaga nila or naas tinod. Tungod atong ilang desire, makabaton sila kaluwasan. Kung katong naas gawas nga willfully and knowingly, impact sila siya. Murag moabot na to silang dulunggan sir kay wala ko kabalo pare dito ganina ako ka istorya nabirahan ako istorya sa itabo simbahan pero
uyon siya sa hitabo simbahan karon kay ila pud siya. Mo ba Sir Oliver? Maayo. Sir Mark Amoncio, Mason di gihapon na sila Sir Kinsa sir, kini mga tagak. Kabalo man tagi siya nagpaluyuan na nila. Kabalo man ta. Kisa may nagpaluyuan na nila. Mga sir, mga ma'am. So, kini nga to ang gihimo, ato ang gihimay-himay ba? Himay-himay na to ang kana bitang teaching simbahan Katolika according sa Bible, sa Biblia o sa kasaysayan. Siyempre, normal gid na nga magkaut ang tudlo simbahan Katolika kay mao man atong teaching. Mo man lang ato ang gitag pagtuo, di man pud pwede nga magkuto tag pagtuo sa uban. Kini man ato pagtuo kay naman ay hilo. Di ba kaning pagtuo nila rin niya? Nanay hilo tanawa. Di ba tanawa na sila nanay istorya. Pero naghimo ko sa nag-ilang balong story. Di ba murag makita niyo mga mga libro. Mabasa naman unta. Yang problema nga maghimo ko sa nag-ilahang kaugalingong story. Di ba? Nya ang ilang paging himuon ang ilang katalawat to si kuano si tong maestra. Kapila nag-explain nga dili gina mao. Kay mo naging sa kaysayan. Maghimo ko gina. Yung bagag yun, oy. Di ba? Nice thing, Sir Bro. Yeah. Sir Nick Plansan. Sir Eliseo Tagaran, sir, good evening. Napangutan na lisod tubagon sa mga sulpot about tong unsa katinuod. Yeah. Di sila musukol na, sir. Kana mangutan na kagwen, where, who. Di sila musukol na. Kaya gusto na dadon ka sa ilahang imagination. Masa man ilang imagination, mabot lang nga focus lang kayo sa Biblia. Kaya makakreate man sa ilahang opinion. Kita mga Katoliko, mo respeto mo silang opinion. Pero kung ipakaon nila ang opinion sa to, alahin na ng istorya. Muna, pag naa sila opinion, among ito nagita, ano sa nahitabo, asa nahitabo, kinsay responsable ito, luana. Nga itong ipabasa sa Biblia, kung sila po mismo, dili po makahatag anang information, nga naman kung sila po mismo, naning kamot po, nga di makatubag anang ang mga question. Yeah. Sir J. Rold, sir. Yeah. Si Ma'am Arlene MV, yes ma'am, good evening nimo. And Viva Iglesia Katolika. So ana and ugma atuan ng himay-himayon ang tudlo simbahan Katolika. And focus on ta sa simbahan kung sa iyang kita mga teachers. Ug ganong kinahanglan gyud ang iyang teachers di gyud usab. Kay ang tudlo simbahan Katolika, ang iyang gitudlo nga pagtuluan wa gyud ni usaban. Kung unsa ang gitudlo kaniadto mao na gitudlo dapat karon. Ay makaingon ta nga karang development kaptong paghimo og mga formulas. Ang essence of the teachers nagpabilin gihapon. Sir Ostekos pa Lucas Parbol, babungol-bungol na sila sir ng mga lain nga pundok bisag daghang mga ebidensya ay oo. Di babungol pabuta-buta gyud sir. Pabuta-buta. Debate ni Bro Alima versus teacher Noto sir nga sikta. Yes po. Yes sir, Noto. Sir Brad sa buhaton sa mga taong muduol sa among balay nga layang reliyon nga mo-open og Biblia para ma-explain tuyo nila na para makasabot sila nga Katoliko ang giatubang nila. Bless help po. Number 1 sir, ang imong buhaton. So dapat ang pinaka number 1 ng buhaton tun-an sa sugid nimo ay mo pagtuo sir. Ato sang tawag ining tiglumon sa nimo imong pagtuo Katolika before ka mo dawat ano nila. Nga naman kay kana manggod sila ang Biblia manggod gigamit nila aron pagpanghilad. Muna, kasi siyempre kitang mga Katoliko, gitudlo man sa Iglesia Katolika nga ang Biblia sunod nga pulo sa Dios. Hinangton kitang mudawat ana kay Biblia manggod. Biblia ang ilang gibitbit. Pero ang problema ana, ang isuksok nila nga hilo kanang ilang opinion. Manang pinaka unang buhaton Sir Carlos dapat kabalutas tong pagtuong Katolika. Number 2, kung nagdagtuon pa ka until now, nagtiglong pa ka sa pagtuo until now, so ang buhaton ana mo sir, pagsulod nila, siyempre mag-ampo man gyud mo pagrosaryo sir. Di na after mga tulog ka maghimaya ka Maria, mula ka na sir. So sa ko yung ingon ayaw yung katubangan na nila hangtod na dili nimo tiglom ang pagtuong Katolika. Kay kung tiglom na nimo ang pagtuong Katolika, bisa pagpila na sila ka buok mo sumusod yung balay siya di ka madlo. Okay, wala problema, anig dabong. No problem. May magsabot tawag ini pag-abot mo nila magsabot ano sa para ma-plaster na to ang maong debate, Mr. Torenia. Lisod yun ay reconcile ang dogmatic sa hitabo sa Vatican II ba kay
ang anati mas sa trend okay na masabati kanto muna malabo na sila musukol ni mo sir kay basta internal matter sa RCC maokay noon pero maayo gyud madayon ya dilo na sa Oliver and ato nang iyampo para apis daghang mga Katoliko nga gitawag og makakaton sa ato ang pagtuong Katolika and at the same time katong ilahang kuan ang ilahang gitawag og kining usana kining kamatud-an ang SSPX schismatic mo ako musupak Sir JF mahilangit tapuhon ba mukaon pa ba Japon ta dito sumala sa bilang kasulatan Sir Alvin wa na kagutom wa na kauhaw e ngatong pagkaon dito ang himaya sa Ginoong Dios. Okay, libo kayo ni mga sulpot kusog kayo mukaot sa panudlos Katoliko pero dili ang ilang mga fundamental sa ilang simbahan kaya gani sir. Sir Ray Bulutano, yes sir, good evening from sa Davao. Yes sir, good evening nimo. Sir Ray Martirito, yes sir, good evening nimo sa imuhang tibuok ka pamilya. Okay. Sige. So yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Roland Sandra II, TV Apolia.Puntor Gamit page, Kuya Policy page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mo mag-send din ng Facebook stars. Huwag sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic, Apollo Central Official, RJ Sandra II TV, Kuya Apollos TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Huwag na pwede sa mo mag-send din ng super sticker, super chat, and super thanks. And yun, sa mga Katolikong gustong matabang sa itong program, until now, nagkinanagyapang ito sa tabang suporta. Kaya lagi ni mahimo din yung mga sir mga ma'am. Kung wala ng tabang, yung sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta sa mga account numbers, kanang ko sa mga screens, kanang nagadagan ng information kung pwede sa mag-message sa itong page. Kung via remote sa inyong pagpadala, daghan king salamat in advance. And tomorrow, ato na ipadala ng atong discussion mga sir mga ma'am. So atong isugdan ng atong program sa pag-ampo at pinatapos ang pinagasapat. Ni Patrick Filie, Espiritu Santo. Amen. Ave Maria, gratia pro Dominus tecum, benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tu Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and those who are commended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Namin ni Patrick Filie et Spiritui Sancti. Amen and amen. Sir Christopher Flores from Nasipit, yes sir, good evening mo. Huwag sa imong tibok pamilya. Sa ngalan sa pagpupulas ni Apolia.Puntor Gamit ang ipanguluhan, ang ipangunahan, sa Lay Catholic, Apollo International Officials, kung mga kaubanan sa LCAs, ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatapan, nagasuporta sa programa kaninyong ubos, nga lagad, gusto sa pagtong Katoliko, Sir RJ Seno, temporaryong manamilito yung mingon, Ecclesiam Servire, at Fidem Katolikam Defendere. Maing gabi kita ng Ave Maria, Viva Cristo Rey! Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolan II, TV Apolia.Punto Argumento page, Kuya Apollos TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apollos International Official, RJ Sandra II TV, Kuya Apollos TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.